naman. Nana ba patugilan ang tatunin mo ba tong atuan mo nana? Kala man na. Nga gipabaligya ang ginakutot ako 600 buha. Pagod. Pila po na inanang tangkiha o pilisan. Awa na amintin na niya. Murag 400 siguro. Ready na sa mga pagkaon. Bila! Bila na, bila! Find your heart! Nakarinig Mangain. Mangain. Muna siya ay Mount Apuhan. Okay na. Sige na. Amen. Gwapo kay rami kay maglaro gamay magide mo semua. Di, klaro niya po kayo na ako. Wapo na. Diha mo gawa po mga pista ako. Tuara ang bulkano Mount Apo. Balik na pud mi sa among gi-harvest sa sayuti. Kay pabalikon daw mi diri kay ting harvest nila sa ilahang repolyo. Init diri pero dili ka mo batik init kay kuan. Bugna ang hangin. Ato mi padulong sa repolyohan. Tuan ni nagdaro sa unahan. Di era si agaw anali ug si agaw Jojo. Ning anhimi diri sa amo ang farm. Pagkaninduta sa view sa bukid. Ang view sa bukid dili jud kabaylo sa view sa syudad. Wala yung siyudad ano. Presko kay hangin. Dara ilang carrots. Carrots. Ako to nagdaro no, Dako nga dahon sa ubos oh. Dako nga dahon sa ubos. Kuan ito kanang Chinese pitsay. Nya ni ato si Ramil, ato sila sa ubos kay nay unlimited nga tubig. Unlimited tubig oh, yabog na kay lahari ah. Murag mangurin tayo tubig ba? Nindot kayo kay nawag dito sa ilalim punuan sa kanang ano kanang batilis, pit kinang guwangas batilis ba dako na kay dako na kay lawas sa batilis. Gawin na kayong bago. May masa ta diri. Laga na sad mi ato na pud pika kay ni abot na ang tag-iya sa repolyo. Dito mi nga payag. Wala na nang harvest oh. Kadaghan lang. Na ana po yung radish. Ang among giharvestan og sayote ito ara. Ilan ang gipalaos. Ilan na pong tamnan og usab. Mel. Aturo ora. Ara kung bahay. Naboy patatas oh. Turo radish.
Dagko. Ay, patatas, oh. Dalaw ko lami. Magdot na rin. Oo, dito. Yun eh. Muha ni similya gamito ni mo ni. Muha ko ani ha gulayan. Gulayan. Wa po ni gulayan. Wala skarli ba isagol. Muha ko ani. Ada nang. Lah. Tabunit ka. Tabunit. Kani. Nagdala na may sako kayo. Tagan na daw yan daw. Tagan na may ani do ka sako. Sao lang ni paghurot ni. Harvest ta harvest. Mainan ba? Ang gwapo ba? Kasi bukaan. Ano? Ah, naon ni pagkuan no. Kanang iya yung punuan jud ay. Dagkuag da kanang kuan ay bunga ay katong sa una pag anhi diri kay piti patong kuan karon kay magimo na magdi ang bunga no. Magimo sa. Gawas na gyud ba? Gawas. Oo eh. Mau jud. Surah si Dodong Ramil. Ano, belum penting yung bigana ni ba? Hapit na puno. Yan. Weh. Itaruh dulu. Daku, dali. Daku, Suara pas anas Yuyun. Ya aku pod. Pasan. Nabisi na sa mga dadunon. Boleh selupin ya, Dai? Apilo nung dalang balik.
can make me